Sendo og David. Naaman di ay diri oh. Dito ibutang sa bakilid. Sa pagkangana mo amigo ha man. Sendo! Patay ng sendo na ko ba? Yan ako buta pasabot kay na gani ng mga kuan gani na adiha. Nay baka Di adi to sa bakilid butang. Maglitsod pog agi. Ingo ko ako sendo og ako'y mamatay ibutang jud ko diri sa agianan ba. Sa agianan ka gi ko nimo ibatang piangan ta jud ka na. Piang pa kada piangan ta jud ka. Ibutang pa ko dito. Di ani wa man ka tag-iani. Anak ko gusto di are. Karon. Sendo. Atara ni si Sendo kay na. Hoy. Laliman ka mo adto pa min ubos naman jud kayo. Asa man ta agi? Sige diretso sundi si Inday. Dili raman ta inday. Dili sundi lagi si Inday mo supak gina si Lula. Nandot gud diri landong. Gani. Ya dito sa Butang ni si David piangan ko na si David karon. ngano amo po ka ni reklamo lang nga diri gibutang sa David, manang. ingon man si David unta na ka. Unsa mas David ang makaila amigo man mi. Sige dire. Sendo David. Sendo. Dali dire kay na. Ade hapit na ta ka manang tuyok liko. Kan gani diha, amay ako gusto nga ani ra ba di na ba tabok-tabok ko ba dito. Oh, di, Pa. dali lang. Daran. Saba. Hinay, paghinay. Hinay lang. Ay, Wala bay. Uy. Uy. Tu. Mi. Agay wala sa na si Biblia. Hindi ka ko dito ko isipan ako inusisin ko ay ko pasak di na siya niya. Itong anday. Hindi lang. Ay nang. Hindi! Na! Huwag na ako ni sa litrato. Ang harap ang kagbuhi gyapon! Mura kagbuhi ba? Lingaw na ni si Lola siyang ano. Sa asa man ng litrato sa Biblia, asa man siya? Klaro. Ne! Na! Sa unang snowbird! Dili! Snowbird! Bukaan pa ba ka kay snowbird lagi? Laman siya. Ay! Kanapalitan siya ni Inday. Isa ka subot snowbird. Ako pa siya kasaban kay kubon pa man niya nga. Ugoma na ugoma iya magkuguban. Ay! Ang isa ka anak snowbird palit ni Inday. 5 ra ka adlaw. Maayo pagkiurot di ba ba? Nasayad pa ko nga mawala di ka. May hudton pa yun na usap pa na inoon na. Ay! Si manang hilig ni siya snowbird. Snowbird lagi. Tingala ko atong wala na din siya gana kaon balitan ako moto ko sa Malikipan. Dili na siya mo kaon balitan ako pan og bali 20. Iya pag isa dito kasi rin magkaon-kaon. Kato pagpalit ako! Ikong niyawa makakamukaon ng wapo man. Dili na lingo-lingi siya kay. Dili na siya ganan.
Okay, wala naman diya. Ikaw wala ka magbana. Diya. Labon inig mata niya makadlaw. Mukaon dahil baho iska plato. Dili na siya mukaon. Ako dili na. Dili na dyan siya. Bisa taga apa ni Miss Kakotsala. Wala man kay sulti lagi di. Ay! Dili! Wala man kay sulti na ako ba? Naingon ko na anak, nag-artista na ko daw. Na-artista na ko, abot na daw ka, bisag ka sa kalibutan. O ginaabot pa kasi, tagaan-tagang 500. Mag-isip ba ka dayon ba, bisag is kalibo, ay ako yatak sa imo. Ay! Ay! Hindi! Nausa naman di kagaron. Asa naman? Ay! Isulti ba? Asa naman ka na? Nausa makalagi di. Oh, dia ada number ba? Nana obat, dia ada number ni. Dia ada number. Si Joe. Hamat David. Nana gibutang bitaw ko diri nga. Dagan pa ma, dali diri. Ano si David ba? Dali diri ba nga? Di amat nini ibutang kay magkailan nato na pa man lagi di ay sa bata. Dali diri ba dito sulod. Tago pa si Bukot ni tago pa. Sindo! Di mo ikaw man Sindo. Ngano gibutang mo dito sa kwan. Undak si David unta na ani mong giingon ka. Dali si David man dyan. David mo na. Ngano mamatay gani ko og diri ko nimo ibutang sa pangmang. Dito ko sa makita labon sila si Minga, si Kwan na dito daan. Diri ko ibutang sa pangmang sa makita na si Mariam. Ang mga Kwan ninong David! Na, dali diri ba? Dali diri na. Ug may ko batagan ni sa kalibo basta kay dito ko sa patag. Oh, ganun. Kani boy, mangita pa siya, David! Kan David, ako sa iya pa apelyido. David. At ngalan. Felix. Fred. Fred, David, dali diri ba? Lakaw na may piangan. Nagsyata. Magsyata ba piangan yun? Ako na hinang bugto niyo. Dali diri ba, Fred? Kaya mo istorya ko, pa-istorya ko, tamo duwasing do. Ni. Diyan mensahe ka man lang. Ay, ni. Ako baka nga nung gibutang bitaw mo sila dia. Mga akosta na unsa man din sila sa pagkailan na mo mga akosta na des patag nga naapa mo day kakon. Ngano diri man lagi ko ibutang. Bakilid na. Kanin sini nga di balo ka David, Fred. Dali Sindo asan na Sindo? Sindo, dali diri. Ha? Wala pa. Sige lang ni kay. Ganyan ba? Ay, ganyan yan. Litrato na yun na sa Biblia. Yung spini ko ha. Yung kapasagin niya sa ganyan ko ha. Ano magluks-luks. Hindi na siya rin. Nanara mo na sa Biblia. Ano ha? Sa babakaw na nga. Tapos sa una sa kusok pa sa wakaw. Hindi ako po'y masuko ka. Eh, maman usapan! Kamal, ang hindi ka naging mayo na balubak ko sa imo nga. Kung mamatay niya ka, ala, o mama, usapan ka na. Doon lang. Ay! Hindi na. Wala ko din magpalandong nga namatay ka. Wala ko magpalandong kay. Wala dyan ka maingon. Kadang pagkabuntag na ini kong di nga naman. Lain naman kung nilakwan imo maesa. Nagsakit ang ako kan malam mo nagbandon ba. Yan naman. Tumoy to. Makahilak na taning ingon man noon nga nawa daw isa ka kindi gikaon na daw manang. Gani, masuko pa ko kay usapo maguniya tanan. Kaya mo usapo kay Mali. Isuman ka isa ka Lain ba anak. mo mag-away ni manang laki di may ayo siya motingog. Totok ra na siya sa imo. Tingog ay. Sunod-sunod na. Oh, anana. Ana na siya. Og nasayod pa kani nga mo biyaran na ka di tadyo ka awayon di tadyo ka. Makuan mangod ko ba di tadyo ka nasayod lang ko nga mamatay ka. Di katawa pa rin. Amat Sindo. Ano, David, si Fred, David, asa man din nga butang mi dito. Nga naapa mo dahil ko dito sa patag.
Ano lagi si Nilson ba? Nabas ka. Oy, pre David. Niuli naman kay nadlok. Handlock. Kung mamatay, butang lang ko dire. Kay balian ta mo ka na imo sakit nga. Kung arthritis, bahubagong yun ako na. Engog, sindo. Kung ikaw ka mamatay ko ba? Dito ko sa dili yung anak kanini Hindi ba? ka Dito mutapad ko. ka manang. Dili pinamtabad. Ang ako ani ma. May Nakapit na palong na oh. Kanya man spread na to nagbaktas pula. Carlo na, kay Carlo. Ah. Carlo din. Ah. Oh, nara si Kuano. Kaya nga ko ni Sindo yung toklo, ginoon ako na siya. Ko, Sindo, mga kaila mo, na to. Kasi nilagay naman si Nilson na aman. May pa itong natuso kong natuhog sa buak nga. Baso kay naapa dito. Salo yun ni Hindi pa Samuel. kay view dito lang. Gani, salo yun ni Samuel. Wala ay, muna ako giingon ba? Wala, waman makuhain na niyo. Wala, tao na ba? Nanay na. Di ba na niya kabautan? Hindi ko makalabag kanina. Kay maligo siya laban niya daan ni halay na na. Mauna, nakaingon ko mga katiktik dirigan siya mga sanina. Unya inyo kong ni, unya ang tao mo ni mo na sanina. Imo ra magkuhan mga kisi, mga busdut, mga kuhan ingon ana. Kaya ang tagwa, pagkamatay na niya. Ining kong ni, tanawa sa imong tago-tago sa imong sanina. Makasuot, mabali ka ani nga di naman. Muna ako gayon. Ang kong ayaw, nga ko ana. Ganang na ingon bitaw ka, ingon mo, ingon ra maka. Dili man ta pala na ato kinabuhi. Ba di man ta moingon na ato kinabuhi permanente. Sindo na siya, sindo. Nya, kuan pa gyud si manang. Kana ba si Sindo ba ng atubang? Kung kay niglabaan ang iyang sanina, di ka makalaba. O ang iyang panty ni makalaba kay laban tayo naman niya ligo. Limpiada na wala sige, siligon wala sige ko. Walay sagbot. Sa dito mi. Ang kung gano'n daan na aday, kinasal nga nung maabot ka man pagpanilig. Kanang dalan bitaw sa dito may skurbada. Kanang dalan pa dong sa sapa manilig man siya. Masuko na malagi suko. Hindi gano'n mo siligan pa man mo na kinasal nga maagi. Mura may ako yung nga kinasal maagi. Kay limpyo din ang padong dito. Gikan sa pansyon dito padong sa. Dito padong sa. Kuhan gikan diri sa mga kasara dalan. Iya yun na siligan. Manang akong gingon na. Sayang! Ay, mga katiktik. Muni ako, anak ko nga katiktik nga. Wala dyan ko magatol kay maligo lang ba niya tanan. Ako kalabaya sa nina. Nagtrabaho siya mga katiktik sa Gaisano Center. 5 katuig na siya. Ang ako ba, og naba kay Isis. Naba siya Isis. Mayin ko madawat ka ni Isis. Ako dyan ipatayos ina. O wala man gani si SS. Ako na lang magbatayos mga katiktik. Ako na lang siya kuanan. Gaya na siya magbatayos niya ba. O wala siya kuan limitan. Wala siya kuan. Pero 5 katog imposible. Namatay si manang last year, March 17. Namatay siya March 17. Natingala ko ba nga no, ni mata. Wala masakit, wala maingon anak. Mata na magmugsayo. Dito siya sa Kasilas. Ingkog ni, unsa man imo pagkuan. Imo maramang imo tuyhad ang imo tiil. Unsa, banod gahi man ako mga tiil mo ng mag-anak ko ba. Pag abot dito sa taas, hiningkod siya sa sopa. Oy, wala na mahingahi naman. Dito bago silingan, inday. Inday, pagirigan. Kung dahil tabagay dyan ko daw sa manisinini day. Hindi na kami makadaog ay. Wala na. Wala na yun. Ang ipang gunting na ang mga sanina na mo. High blood. High blood man daw. Ay mga katiktik. Ayaw na lang ninyo dibdib ato nga ako paghilakan niya kay. Gimingaw lang dyan sa ko sa akong anak. Unya, ugmato ko sa baanan ako. Lain-lain pa yun. Nga na ba? Oy, nga na, oy. Salamat sa pagtanaw ninyo. Naotong tanaw nga malipay mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.
Ay, maring mingga, unsa man ang life ni mo diya ba? Kanang maayo ba kay mo utong na ko karon og maayo ba?